ito at walang kinalaman sa totoong pangyari sa komunidad. Ito lamang ipanghaliw sa mga nanonood. Patnubay ang kailangan. Thoughts Patrimonial Club presents Mga Asoy ni Kunching, a short comedy film. Pwede Kunching, may di na panguwahit dugo, madonate ka? Di magdodonate yung dugo? Ato yan nakakabert ko at kung magdodonate ka, tatagan ka yung pahalipan yan. May dakakuan pagkaon, nakapaka-lunch. Hala maupay, madi rusing. Pagkatulugod kita kay baga may pahalipay man adangan may kuan pagkaon. Kitaon-taon dito kung baga damot tao at asyat pagsulog natin. A few moments later. Ano nga may dadinhi ko ang screening pa? Dadamot mga maralahin mo. Nga mapaag ka di ka gud man nakalibutan. Kuan madi Kunching. Siyahan, titimbangon ka anay. Ikaduha, mapabipi ka. Pag ikatulo, ato ka na doktor, interviewon ka na kung pasado ka. Kauman ito, amo na tagkuwait dugo. Agi, baga makaradlok man ito? Ito makaradlok. Kakamat uwak. Tara, pagad na kita pagade. A few moments later. Pay nga aga, ma'am. Ma'am, mapa-screening adi nga akon sangkay. Mau pay nga aga liwat, ma'am. Ma'am, ano ting ngaran? Ma'am, ngaran ni Maria Quincy Rosales Sulayaw. Ay, sa udog, ma'am, kay Kunching iya ngaran. Ari nga sa maling yung mapaog inan, nasasabto na lakita. Sige, ma'am, kay BBP on anay. Ma'am, bagagamat dinudo, as. Ay nga sa dida. Nagininom makan suoy. Amo na kinininong parak direkol paon. Pagbepi na nila pagbepi. Ma'am, high blood ka pa. Lingkod laanay. Pag-relax. Yan inom laanay tubig. May daman dito at tuman kuha nala. O sige ma'am, sige. Ma-relax anay ako ha. Ikahuman ko pala paglaba. May di ka mo didakapi. A few moments later. Ano ni Madi Rusing? Kanina pa't nag-iinula. Kanina pa. Ikaw pa't nagmagpabipi. High blood lang ako resulta. Baa. Inya trabaho. Pero mabayag makagkuhan tuon. Kaya naguhulat ako nga kuhan. Nga pahalipay nga hinkuhan pagkaon. Di malas using na. Babat sanabaya ako. Mapabipi na ako, mapabipi. Mag-high blood pa nga ni. Makuhan na ako, mauli na kita, mauli. A few moments later. Mama, pabipi ako utro. Magkumpa nga ni, high blood it resulta. Mauli na lang kami, ha? Sige, ma'am. Upay, katag bibipi. Bala ka matahin nga turog. Upay. Kung ano ini? Naghamubo mo na ning dugo. Nag-animik ka. Sunod na lang pa kanhi. Kung baga maupay na kuan, normal na imo dugo. Ngan, kaon na aning yung prutas nga yung kuan. Arin na linurong. Kanina high blood yan na anime. Baa. Sir, parang yun daw niya iyo kuhan. Parang bibi kay baga kuhan man ini piraw. Nay naturog pa. Muan makakakarawat ako hitahalipay. Di rin nalaka itresultang anime. Makakauli ko yun, makakauli. Di ma di Kunching. Nasusun ka ba't parang bibi? Aron na tiyat iya dugo lubad-lubad. Pagpatak dumani kay ugmarong ka. Inari nga siya na dahaki kat may pasimuno hingi. Muan na huyog kabalay. Otro kalawat nga kuhan, tarak duman.